Kaibigan sa Sean, mula ang balaod upang tulong sa limo gikan sa Jerusalem ug maghukom siya sa mga nasod ug mapahangtan sa iyang kabubuton sa daghang mga lungsod. Ilang tunawon ng ilang mga hinagiban ngadto sa pagapunta sa Daro ug ang ilang mga bangkaw ngadto sa pagagala. Wala ni bakya ang nasod batok sa nasod sa hinagiban ni magbansa pa sila alang sa guba. O balay ni Jacob, kumari kami, naglakad kita dinha diha sa kahayag sa Ginoo, ang tulong sa Ginoo. Sa mga responsoryo, nalipay ako mag-iigyan ako nila, mga tulong kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako mag-iigyan ako nila, mga tulong kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kagiignan ko nila, mga tulakita sa balay sa Ginoo. Pagkaroon, nagabarog na kami sa tungkaran sa among mga ganghaan, o Jerusalem. Nalipay ako kagiignan ko nila, mga tulakita sa balay sa Ginoo. Jerusalem, magitukoy iyong sa isa ka syudad. Mga dipundok sa kayusa, nagtukan kaniya, nungas ang mga tribo, sa Ginoo. Nalipay ako, maging na ako nila, mga tukita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasubuan sa Israel, arang pagkasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya, gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, o ang mga lingkuranan alam sa balay ni David. Nalipay ako, maging na ako nila, mga tukita sa balay sa Ginoo. Pag-abo ka mo alam sa kalinaw sa Jerusalem, mulang pusunta sila sa lingkod mga kalimu. Maghayunta ang kalinaw sulod sa imong mga pare, ang kauswagan diha sa imong kabalaya. Nalipay ako, mag-iingan ako nila, mga tukita sa balay sa Ginoo. Tulad sa akong mga kadugo o mga higala, mayroon ako. Ang kalinaw mana kaninyo, tulad sa balay sa Ginoo, atong Diyos, mag-ampo ako alang sa iyong kaayuhan. Nalipay ako, mag-iingan ako nila, mga tukita sa balay sa Ginoo. Kinuklong gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod ka mo unsa lang panahon karon. Mao kini ang oras nga angay kamong magmata. Kay mas duol na karon ang atong kaluwasan kaysa pagsugod ta sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagibhion o duol na ang kabuntagon. Busa, isalikway ta ang mga buhat nga iya sa kamitmit o isunod ta ang anura sa pagsundalo nga iya sa kahayag. Magbinutan kita sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga tao nga anaa sa kahayag, dili sa kahilabihang pagudyaka o paghubog-hubog, ni sa pakighilawas o sa kalawaan, ni sa pakig-away o sa pagkamasinahon. Hinunoa isulob ang Ginoong Hesukristo o ayaw kamo padaog sa inyong lawas nung kaibo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang santos na Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus ningon sa iyong matinungan. Ang pag-abot sa anak sa tao may sama sa nakabo sa panahon ni Noe. Ingon sa mga hanggang sa walang paang lunok. Ang mga tao nagpalayon, pagpangakong pagpanginom, o ang mga lalaki o ang mga babae na gabi niyo ay hangtod gayon sa adlaw na misulod si Noe sa arka. Apan, wala sila masayon. Sa nakabo, hangtod nga ang lunok ni abot kung may banlas kanilang tanan. Ingon niya niini ang may kabo ni abot sa anak sa tao.
Ngatong panahuna, may duha ka tao.